Hello guys, papunta kami sa bayan. Kasama ko si Leah TV, si Raymond, si Edward. Nandito na kami sa Balingwan guys. Ayan sa Leah TV. Baklay-baklay na lang may kabasig niya. Oh. Naay polis. Baklay-baklay rami dani paingon sa Palawan guys kay basin niya naay polis. Si Raymond Dakpon sa me. Dakpon ang ulay. Pauli na namo si Raymond kay magtawag rami niya unya. Thank you so much sa Timar. Sa gi-share mo na blessing, ha? 7-Eleven ta. Mao sa man ta magpahangin. Magpahangin daw big 7-Eleven. Maraming kuhag kwarta. Ayan si Mana. Gusto naman ta. Ito na balik na. Bicho sa ako. Yan lang ang mamahalin. Ikaw lang ang sa puso. Hindi lagi siya mabak lang. Tara. Ito na ang binigyan ko sa akin. Maraming salamat po, Ate Mar. Pharmacy guys, bilhin ko si Papa ng alaksan. Kaya sakit daw ang niyang kalawasan. So magbili ako ng alaksan. Ikaw mapasanday. Sara, mabugat ka. Pwede butang sa. Dito kami Ate Mar sa grocery. Welcome to my vlog. 1 kilo. Welcome to my vlog daw guys. Ang sa akin ay 25 grams. Ito ang pangpahaba ng buhay. Kabot tayo kay di ta kabot. Nasubraan kataas. Char lang. Nagbiso-biso na pala silang kinabuhi. Wala ko na sila nagkuha basket. Nangasaba ang tindira. Dani ba bunali dani yo. Nangasaba ang tindira dani guys. Oh. Kabalo kita mo guys. Cellphone ni mo darling. Sige, butang po din mo cellphone darling para mabilin. Nabi to ka dana. Uy, kang ma. Manang ni. Ay mama ni. Ilang tampo lang. Tampo or over? Verge 3. Asa man ang brown sugar nang? Ha? Wait. Ito talaga ang Paris sa coffee. Asa man ang brown sugar? Kapit. Brown sugar. Tura siguro dito. Pila ni Asia? 1 kilo man ang. 1 kilo is upat. 1 kilo. So pwede rin ta magkuha dali. Duha ka buka ko dendeng. Celia TV guys, ang akong kasama. Upat. So unang tanan. Please naman pa-support naman kay Leah TV. Sa hindi pa nakasubscribe, baka naman dyan, Leah TV. Yeah. Yan. Will, naragya po na itong Will. Ha? Na-Will ito. Kuan raman niya. Unsa ni siya, no? Samis? Oh, samis ko na dito. Wantay. Nakaboylo may vlog kayo, walay sounds. Asa man? Mahirap talaga mag-vlog dito sa pag may sounds. Buti ngayon kayo walang sounds, guys. Pwede ko well palihog bing de. Asa man? Dito gapon. Duha ka 1/4. Thank you so much sa Timar. Si Mama ang magbaligya. Ganahan magud mga bata nga ni nang. Kana na, di na Sige sila na. mag-react kay kita ang nagkumpra. Okay na, okay na. Bahala ka di. Mag-react pa ka.
Ha? Sa hindi pa nakasubscribe dyan, baka naman, Lia TV. I am... Emotyo. Di ba? Ha? 87? Oh, 57? 57 yun? Samis lagi? Oh, samis na kape. 57. Pita, 62, ribis ko yellow, 62. Ay, 47 na day. Oh, sige. 47. Yan. Ugma na nabalik ka. Yan guys, nagbili ako ng isda. Dito lang ako nagbili sa ano, sidewalk. Sidewalk. So, sabi ko na but-but. Abot yung ito. Ay, hindi pala. Bigas pala yung... Dito kami sa upo maghulat guys. So, ihatod ang among bugas. Ihatod sa Tindero. Yun na mong bugas. Yun na. Yan guys, nagbili ako ng tinapay. Ayan. Pauwi namin guys. Naghintay pa ni Raymond. Nagalindahaw na. Si mother guys, ilalilin. So, di man may maisa sa sakyanan. Siya, maglain siya og sakyanan. So, nagpalit ko og isda na 2 kilo. Ito ay pidlayan. Ako siyang taganan ng pidlayan guys. Duhara ni kabuk ang pidlayan ay tulo. Ito na ang bansi. Kaman lapas man ni mother. Daw kaning bansi, tagaan po na ko siya ning bansi. Tampo lang na mother ni. Itagaan lang po siya ni Lilin. So, ako lang na itampo da yan ni mother guys. Nagkasin lang ma. Naa. May magulit sila mama kay na ay ref. Ayan ang mabutang sa ref. Magamay-gamay. Thank you so much. Thank you so much sa Timar. Maraming salamat po sa binigay mo sa amin. Maraming salamat at Timar. Og amping ka dyan. Magpagaling ka dyan at Timar. Pasaan ta guys kay di makasulod ang kuan. Di makasulod ang motor din guys kidanlog. Karog ka camera. Okay ra si Alan ang nagkuan. Kay okay ra masulod. Nawala man si Alan nag-duty man. Wala ka uli. Kaya guys, si Mama nagpan-bataan isa ka bugas. Isa ka sa ako bugas. Sige na. Thank you so much sa Timar sa gi-share mo na blessing. Nagbaklay ra ko kay di ka sudang motor kay danlog. Kasi sayo nag-ulan. Alas 2 pa daw diri nag-ulan na. Up. Yan guys, si Nanay. Baklay ra ta guys, baklay. Si Rilo na nag-una na gayna pag una ni Mama. Nagsabay ra sila. Grabe ka bugat. Di na ako halos nagkadaog. Ayan guys, dumating nami dito sa bahay ni Mimi. Si Rilo na nauna siya kay dungan sila ni Mama. Kami ni Mimi daw si Dot mo kuan. Ako ra ning gipas anak kay dili makasudang motor kay danlog ayo. Di man to pareha sa ligid ka motor ni Alan nga dagko kay ligid. Ito na Ate Mar. Nabili ko na. Maraming salamat sa gi-share mo na blessing para sa amin. O manghinaot ko nga hatagan kapag taas nga kinabuhi o kabaskog kapiskay sa imong lawas. Og akong payon sa Ginoo Lord, inahatagan mo sa Timar og kabaskog sa iyang panlawas kung unsa iyang balatian karon Lord, kuhaan taon ang iyang gibati karon nga kasakit sa iyang kalawasan Lord. Daghang kayong salamat at Timar. Ito ang nabili ko, hapsa rice nga Princess Bia kasi naubusan ng yang chow. Ito na lang ang binili ko. At
saka nagbili rin ako ng chocolate. Hindi mawawala ang chocolate para kay Mimi. Ayan, para kay Mimi yan. At itong tinapay, nagbili ko ng tinapay daw doon po ila kay Lilin. Nagbili po ko dito kay mga bata po dito. Ang isa. So, nagbili ako ng one time nga birds tray. One time. Daw Nescafe nga 25 grams. Ayan. Daw brown sugar. Ilang dami? O 1/2 nga oil. Daw tuyo ug suka. Nagbili ako ng 2 kilo nga isda. Ito. At gibigyan ko si mother. Dito nga naman ni mother, guys. Ayan. Daw nagpalod ko Ate Mar og 300. Thank you so much. Maraming salamat po. Maraming salamat po Ate Mar sa gi-share mo na blessing para sa amin. Thank you so much. Diyan na siya mong naong na yun. Arapit. Oh. Okay, gipasaan man ako ang bugas, guys. Katulo ko naghunong kay perti kahangak ni bukad gud akong ilo. Agingon na gud si Mimi nga, ako'y dala ng isda na idi na duha biyan ni ka kuan. Bugat ba yung isda? Nag-adto mo ko dito ganina. Lakman mo. Mutong ako na lang gikuha ni Mimi ang isda kay paghunong nako dili na mo ko pakatindog. Adto sa tunga-tunga. Namo to pagkuan nanawag ko ni Riluna na nadunggan ko niya. Si Doy wala din bago pa daw naglakaw kay nag-charge daw tong cellphone niyon si Riluna. Kumain na si Mimi ng chocolate Ate Mar. Cho. Kumucho. Na? Salamat, Ate Mar, sa chocolate. Ito guys, ako ning prito. Iprito mo tananay. Nay? Paksi yung uban. Ang dami ipakso ka ng dagko nga isda. Nay? Kani guys, ako ning asinon. Kaya wala man may ref. Kaya ron gamay-gamay. Wow, asin. Ako ni siyang slicean. Kaya musunok ang asin. Kuan mo na siyang isda guys, bansi. Kaon ko. Ikuan ni siya gasang o tinae. Wala to na magikuan ay. Kuan mo. Wala tanawa gani. Ya adi atro. Na, kana. Bihot na. Lami ni siya guys pag inasin. Inani akong mama sa una. Mupalit niya siya tingob na nga isda. Iya din ng asinon. Anha din pritohon. Kay botangan din sa kamunggay. Ba lami siya. Pwede na kilaw nay. Pwede nga na siya makilo. Ang ginamos. Pwede sad. Ang pwede ginamos kalawan. Pwede ginamos kilawon? Pwede. Kuan. Bansi na bangos na isda. Pwede. Ano? Surf na isda. Dako na isda. Lutoon eh. Ang buang naman ang style mo yung istoryahan mo. And I'm going to use the water.
Ano klase niyo ugma? Baw lang. Wala, hapon ilang klase ni Mimi ugma na alauna. Chat ang maestro ko. Buntag dula practice alas 12. Sing hapon sa damo. Kamu siguro tanan. Taon sa naman yun, napapag-papag naman ni sa ilang. Karon na manggod na kay araw manggod sa balingon padangat. Pero sa kabangasan, sa kindergarten, hapon gina ila primente. Tapos na. Dito ko to ilagay. Isa na. Wag. Ayan guys, dito ko na ilagay. Ug lagyan ako una ng asin ang ilalom kaya aron sure gid siya nga di siya daot. Kunti lang ng asin dyan. Wala ni tamban karon nida. Ito. Ganyan talaga guys pag magtipid tayo ng ulam. Ang tamban may pinakabrato sa una. Paring tamban karon nay. Wala na dili mong tamban. Kanay tamban pero di kayo kuan di para sa una. Mahal na kayo. Kami nandiyan siya guys. Di ba na ito nagsuro tambay? Tando, tamban, tamban. Itong una ba man, wala na. Tambon. Dabon, nay. Ay, dabon. Ayan, dito na siya madaot guys. Ako na siya nilagyan ng asin. Konti lang asin, nay. Kunti lang ang asin. Tapos lang. Luban ko na. Isod ko na sa kong buwagang kabinet. Rip. Ay, may buwagang rip. Ano na pag-i-open niya? Kay sure na nadana. Wait na, nay. Ilan yung mga kuskus balungos. Nay, wait na. Diyan talang nailagay guys. Nay, guys. Marami kaming kahoy guys. Marami Nay, guys, ito tubig ng nay ko, nay. At ito naman akong ipaksiw. Ayan. Ayan guys, ready na ang aming hapunan. Ayan ay paksiw na tulingan. Yan ang ulam namin guys. Ipaksiwran ako. At saka may kanin. O si Doy Doy wala pa nakauli kaya nag-charge sa cellphone. Lord, daghang kayong salamat sa grasya nga imong gihatag kanamo og kaning pagkaon nga nasa mga tabangan para lagi ni kani og usab ang naghatag nini nga si Ate Mar hatagi siya og kabaskog siyang panlawas ug kuha ang balatian nga anaan niya karon hatagi siya og maayong panlawas Lord ug kini akong payon pinaagi sa imong anak nga si Ginoong Hesus. Ayun na. Happy birthday. Parang paniralo na kanina ako kabalog ampok. Happy birthday to you. Ate Mar, kain tayo Ate Mar. Mahinaot kong hatagan kag kabaskog sinong lawas. Karon nga na kay pamati. Need pagid nimo nga magtabang sa amoa. Nabisan man nga na kay gibati. Og thank you so much Ate Mar sa imong gihatag nga blessing para sa mua. Maraming salamat po Ate Mar. Kain tayo ninyong lahat guys. Huwag yun nakaliwat ni tatay. Ate Gisilo, kain tayo. Ano, hindi ka man na may mag-ilin lang. Mananglos. Lah, wang uyap lang. Nadi uyap na lang. Siko. Kaon me, gamay lang me. Agad ko na. Amalay. Nada na sa kwan, balde. Arep. Sa rep. Kain tayo ninyong lahat guys. Sa'yo mo ikog? Iya ko yak ba ako. Halang mo kaya pi. Ang inasin. Halang. Ang inasin. Iyap halang. Inasin.
Sino? Asan natin? Na, di ba dumakaon karon o ma naman dumakaon? Kain tayo, guys. Kain tayo ninyong lahat. Kumain na ako na iko. Manang Luz, kain tayo. Ma'am Army Cepeda. Ma'am Pinay Beauty. Hindi na bangus. Sir Jerwin Vic. Ibangus na. Tulingan. Kasi akong Kain tayo ninyong lahat. Ma'am Angel Loyang. Mura ko iko. Kain dyan, Timar. At silong. Sorry, maguna siya. May kikipaksiw man ako niya. Sabaw-sabaw niya. Sabawi ko din. Ma'am Nel Paseming to. Ate from California, kain tayo. Okay, from California, kain tayo. Kain tayo yung lahat, guys. Kain tayo, Alan Pabilia. Kaulion to siya kanina, pero nagkauli. Ano ba lang? Ay, umulan daw kanina sa nila, guys. Martis, wait, karon. Ano nakalay? Mama, wala nag-duty si tatay. Hmm? Wala nag-duty si tatay. Hindi siya. Mama, nakila ay na to. May, Ikan to na to. napagain ng kwali. Ano pa? Mama, hindi siya pundo sa gawa. Mm-hmm. Hindi siya lagi nagpundo sa gawa. Kasi sa kwarto naman. Pag magkatulog sila mamulatas at siya kabay. Do. Asa siya katulog? Ano siya tulog ito na? Sabay pa ito na? Gusto siya kulit na eh. Sabado. Daron din yan dito para mag-jod. Bakit? Kapait. Hmm? Ikuan mo pa naghakuan ko. Sinain. Bakit? Kasi naging bukong. Dagko ko yung mga bukong gabi nga. Dagko ko yung mga bukong. Pagkapuyan, lagi kukuan lagi sa walang ditaway, klase sa buntag, nakahapon ka na klase. Kukunan, luya, yung lawas. Yan nung luya man nga, nakarelax yung kasabuntag, kaya klase. Tagatulog mga hapon. Nakatulog ka sa buntag. Lagi niya na eh. Ano? Ako nga, buwan mo. Ano yun, nasarog mo yap. Basog ko siya ganina. Para saging, para saging lagi na. Kaya man ko babulmay. Kami natulog man ko. Tulog ko. Ang hirap.
Kami parang yabi yung uwi dito. Pamlalang ni mami. Alam dili mo nagtulog. Kabuhaon ko nila yun. Ang gibunalan man ka. Kami tulog. Wala, agawasa man gabi na electric Yes, eh. sa ila upat ang wa nagkatulog si Undoy na. Ang nagtutulog ay kami. Nakatulog ikasip. Saba makarado pa ito. Magtulog pa ta. Paglas man. Ang tubunan sa ano. Wala magigibo na lang. Hadlok ka man gid. Pagta gid mimi. Kain tayo ninyong lahat, guys. Pero iyak na palamig pare sa bulang mo sa gingay da. Tamang ganahan mo dadang uyak. Nagkabato. Saan ko sabaw? Hala. Mahal. Tapos to kung kumain, guys. Halos tapos kung kumain. Hindi ko gusto yan bagi. Sa pinagkalasan dito kay murag ang kanta. Abi iya. Hi guys. Kasi kagilit na kaya. Ang nagdiwal ko. You're impossible. Me? Sige. Meron pa nga Wala, tira ang labod. guys. Nasa ilalong. Turo. Ako dapat di ikuran. Hawa, Ming. Hawa, Ming. Huwag na palitas ka para umakamahaw. Tayo lang bukas guys. Tama na. Maraming salamat po Ate Mars sa i-share mo na blessing para sa amin. Daghang kayong salamat po o magpagaling ka
God bless po, Ate Mar. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out Ate Gisilo, shout out Ate from California, shout out Ma'am Army Sifeda, shout out Ma'am Nelfa Sarmiento, shout out Sir Jerwin Vic, shout out Sir John Lester Paymalan, shout out Ma'am Pinay Beauty, shout out Ward Mio, shout out Gladys Corfus, shout out Sir Randolph Midel, shout out Ma'am Angel Oyang, shout out Ma'am Army Cepeda, shout out Ate Gwen, shout out Manang Marlene, shout out Gamilo Family, shout out Palero Family. Maraming salamat sa inyong lahat. Lahat guys. Hanggang dito lang ang video namin. Thank you po, Ate Mar, sa chocolate. Dito tanaw ay nako. Thank you, Ate Mar, sa chocolate. Ikaw lang. Maraming salamat, Ate Mar, sa imong gi-share nga blessing sa amo. Og unta tagan ka pa sa kataas nga katuigan og kabaskog sa imong banglawas. Og maraming salamat, Ate Mar, and Ate Giselo, maraming salamat po, and shout out sa Ate Mar, Ate Giselo, Ma'am Arnie Cepeda, Ate Gwen, and Ma'am Pinay Beauty, Ma'am Nelpa Sarmiento, Ate Farm California, and shout out sa inyong lahat guys, and hanggang dito lang ang video namin. Bye! Bye! No escapes! Nanay ads! God bless inyong lahat guys, and do God bless escaping you ads! all, and I love you to all guys. Bye! Please, no escaping ads! Ako